Gikan sa pagka-shoeshine boy ngadto sa pagkagobernador, Governor Waminal nagsilbing inspirasyon ang kaagi sa kalig-on ug kalampusan. Ani ang mga detalye. Gikan sa pagka-shoeshine boy, ingadto na sa pagkaahente sa encyclopedia, aron lamang masustentuhan ang pag-eskwela sa kolehiyo tungod kang iyang pamilya dili maka-afford sa pagpa-eskwela kaniya, ang kasinatian ug kaagi ni Misamis Occidental Governor Henry S. Waminal nagsilbi nga inspirasyon sa mga kabataang Misamis nun. Ilabi na sa graduating class of 2024 nga magpursigi gayud aron makabot ang gidamgo nga kalampusan sa kinabuhi. Bukas na sa daghang mga Misamis nun ang lisod nga kinabuhi sa pamilya ni Governor Waminal samtang nagdako kini sa bukirang bahin sa lungsod sa Clarin. Sa barangay Kanibungan dako. Kini nga kapito sa kinabuhi wala tuguti sa gobernador nga mahimong babag sa pagkabot sa iyang mga damgo nga pag-asenso. Ug tuod man layo na kaayo ang nakabot sa gobernador ug pamilya niini ug karon ang iyang kalampusan na himong inspirasyon sa uban ilabi na sa mga kabataan nga mulampos usab samtang si Governor Henry mismo nanguna sa tibok probinsya padulong sa asenso Misamis Occidental. Baguhay pa lamang naimbitahan na usab ingon nga keynote address speaker ang gobernador sa ika-38 nga commencement exercises sa Tangub City Global College GCC diin gipaambit niya sa 861 ka mamigraduar ang usa ka mensahe nga nakatutok sa gahom sa kausaban o pagbag-o pinaagi sa edukasyon ug ang kaimportante sa personal nga kalig-on. Sa pakigpulong, atubangan sa mga migraduar, mga magtutudlo og importanteng mga bisita, gipasiugdan ni Governor Waminal ang mahinungdanong papel sa edukasyon sa pagbuntog sa mahagit ug pag-amot sa pag-asenso sa katilingban. Niini, gibalikulantaw ni Governor Waminal ang iyang personal nga kasinatian nga nagpakita kung sa unsang paagi ang paglahutay ug edukasyon, dakog papel nga gidula sa paghulma sa iyang dalan padulong sa kalampusan. Gipamalandungan sa gobernador ang iyang kabataan samtang nagdako sa bukirang bahin sa Clarin. Ang kalisod nga iyang giatubang nga naglakip sa limitadong pinansyal nga kahinguhaan, pagbaktas padulong sa layo nga eskwelahan ug uban pa. Mga kalisod nga wala niya tuguti nga mahimong babag nga may resulta sa iyang kalampusan. Gikan sa pagka-shoeshine boy ngadto na sa pagkaabogado, negosyante ug alagad sa katawhan. Sa iyang mensahe, gidayeg sa gobernador ang Tangub City Global College sa pasalig niini alang sa paglambo sa edukasyon, particular ang bagong pagpanukod sa siyam ka mga classrooms nga gipunduhan sa probensyal nga panggamhanan. Gidayeg usab niya ang nahimong papel sa kolehiyo sa Asenso Pamilya One Family One Professional Program nga nakatagan og scholarship sa 68 ka mga estudyante. Gidasig ni Governor Waminal ang mga migraduar nga dawaton ang commencement theme ni ining tuiga nga TCGC's Education, Advancing Towards Global Integration, nga nag-highlight sa kaimportante sa global awareness ug intercultural understanding ning nalambigit nga kalibutan. Idasig niya ang may estudyante nga magkinabuhi uyon sa core of values nga integridad, kaluoy ug ang pagkamaayo. O pagtanaw sa kalampusan, dili base sa personal nga mapasidungog apan sa positibo nga epekto sa usa ngadto sa uban. Pahayag sa gobernador, to quote, "True success is about the change you bring to your community, your province, and the world. As leaders, innovators, and compassionate individuals, you hold the potential to drive progress and create a better future." Unquote. Sa pagtapos, gipaabot ni Governor Waminal ang iyang kinasingkasing nga mga pahalipay ngadto sa mga migraduar nga nagpahayag sa iyang garbo sa ilang mga nakabot o pagsalig sa ilang tampo unya alang sa usa ka malinawon, malambuon ug progresibo nga Misamis Occidental.